mabuhi sa Ginoo yang gisaad. Tinud-anay nga serbisyo sa katawhan yang gihalad. Mga damgo nga magdala ug kausaban, tinud-anay nga serbisyong patas para sa tanan, para sa hinigugmang lalawigan. Iyang tumong ang magkahiusa bisan nagkadaiya, matinudanon nga prinsipyo tanan makabenepisyo. Ligong nga pundasyon para sa katilingban, ang legasyang di malimtan. Padayon ang gisugdan para sa kaugmaon, si Pride Henry ang atong kinahanglan. Mga kabataan, kuyog sa kalambuan, si Pride Henry simbolo sa kusog ug paglaom. Para sa probinsya, para sa kaugmaon, padayon tauban ni Pride Henry. Walay kinutubang pagserbisyo sa tawag sa katungdanan, ang oras magpadayon alang sa atong katuyuan. Para sa probinsya nga adunay damgo, ang henerasyon mo padayon, ang imong legasya among dadon, magpabiling alig-on. Kalimtan, panagdait nga giisip bahandi og handumanan. Ining panahon sa pagsulay og kalisdanan, hinautan na kanunay sa inyong mga dughan. Padayuna ang gisugdan para sa